Ikapoy ko karon guys kini adto kog duha ka falls, Kawasan Falls og Mag-aso Falls sa atangitin Jo sa ang vlog kay pa nang i-upload. Please subscribe ug wa pa ka subscribe. Pili mo kakos? Ano man? Para asa man? Para mo energy. Tambos ka kapoy. Maka-charge. Good morning guys! Happy Sunday! Hindi na karon. Di agya po mismo ribuhok. Ja. Musimba mi karon at tumi musimba sa Antikira. Tanaw na tagan sa forma simbahan sa Antikira kay ubo ko kadto first time. Tsaka wa malagi mi kauli so ari laman mi musimba sa Antikira. So bisag wa mis ali siya simba gihapon kay pasalamat mga grasya na dawat. Ang kaaban dari guys, mga bata. Dahil panggilubog dari sa ako guys, kaya nagkuan ako sang naong kay aron di ko damrog naog iring rimba basig pa angin na hinon. Gabaan nagatang tapad kay magsige naman og panamay hani ba diyan ro magnaog iring. Kinahang nato mga tarong-tarong nagatang porma. Matang ra ko cream sang naong kay aron di pud kadto masunog. Aron di masunog. Kay sunog na badaan. Awan ko sa mga bata. Hala, daghan na nabutang hindi laman. Butang sliog agaban. Ano to sa amin? Si Undoy guys, naligo pa. Kay buong kabaw. Sa magana doy, hutoy ka? Hindi magpamaghot. Musimba ta magpa. Uzon-uzon pa tas tangnaw kay doon kita yung makaangin nga, makasagat ng tapad. Sige, maglilit. Minsan, bigyan mautag na mura maungo, mura magikan pa ng wak-wak pa ka. Ilis, gikan ng wak-wak. Cream ra, di na ko mag-powder. Okay, makabuling agang mas, di ko kanahagang mas, huwag mapadjit. Mapadjit magmasog, yung naong gibutangan ni mag-powder, mga ingan ni, so, init ba sa gawa, so di ko magbutang og powder. Pero mga lipstick na ko gamay kay, ilusapad ka dong white. Ate Jocelyn, wa pa na magamit ang imong gipanghatag na nga mga cosmetics. Katabi ang cosmetic bags na may mga sud nga mga lipstick, mga sagan sa mga eyeshadow, wa pa na makuling ha patong ahulingon. Bitala, dit puro nagusip ng luspad. Ang mga audience na dari guys. Tanaw mo sa mga audience. Dahig panagan, dahig panagan. Yan mga audience. Yeah. Dahil pang tikus-kus. Papas gawas uban na naga na galing. O, tugahang mga audience dari. Dahil daw sila, sumagsawa kayo. Yan, tinaglaw. Pero madunggan ka pus background. Ako mas undoy kay sige pa si Rupang lugur yung bagag dalik di kagaliog. Kaya tana laging sige trail-trail. May makaangin na dalik di ko ng liog. Kuha na, makabihog na, libak na. Ano naman yung bag naman nag-usa? Yung baho. Kulit magaling yung lanay. Yung bag ba na nag-usa? Lana? Napkin? Lana? Lanay. Abi ko bang naligo ka? Ano magyapon ka nakailis? Mag-ilis na! Ay, mong ilisahan na nagyandam. Isod, mas ang bag ag ijang mga sinina. So, ang gihawas ganina kay arong mag-ilis na. Ang gyapon ka ilis. Mag-ilis ba? Hawa diaro. Hani pag ka mag ikit-ikit. Tanaw gi-iwagan na giro. Tapo dari nag pa. Sipa kang tripod hawa diya ba? Ah, dana nga kumuta na imong listik ron. Na high blood gani mo. Igi ka pwede pa ka nakailis ngan sa nang orasa malita simba. Nita pa ita simbano nasa. Mo gani pag paadyo na diha. Relax. Guys, kining ang kilay guys. Basta laman masip-sip, okay na ko. Wala man tao panahon kuan dani. Sige ra man tag. Lakaw. May mga bata pangaligo na mo. Ganaw Antikira purok uno. Alright. Ay, sana naman na.
Saan na yung gajaw-ajaw na? Ang stick ko lagi ron. Mas maribuhog guys, pagkailain pag ilang tono sa istoryahan. Salamat Ate Jocelyn, pagpasalamat mo kay Izahara ba ng pinadala. Salamat din, Jocelyn. Salamat eh. Nagwapan ako. May ka dyan na pag-make up. Ako dahil itong lipstick ka kay Dispad. Saan eh? Logo? Basa. Guwapo rin yung mata ah. Ah, si Terence. Walain ka nagupuhan. Tole na ka no? Manulit naman ko. Manulit ko. Nadyaw! May pilapa ka ba na? Ha? May pilapa na. Alright guys, doon namin sa simbahan kay alas 8 na hapit. Alas 8 hapit o alas 8 kapin? Alas 8 na kapin. Darang wow, pag maliit, sudra pa ni maliit na kay karabitan awon. Yung ano ba kung nga tao tanan ni mo. So maadyo tong, adto na meron. Kay arong, kuhan mi ba, pangita mig pwesto. Maadjong yung kurana ni nga nandya. Wow, lagi maliit. Bye! See you later! Tanaw na tag church po nila. Hi guys! So, diyan ako bye! Nahuman ragad dyan mig simba. Dira pa mig pang hapit-hapitan. Pag humag-service, ni hapit-hapit po mi og mga falls daari sa Balilihan o Antiquera. So, tanawa po na ninyo sa akong vlog. And, thank you dahil kaadyo ni Pastor Mark Manlanot og sa mga members diha sa Danao Antiquera Church. Kay kanang gi-welcome ninyo. God bless ninyo diha anta more blessings pa sa church og more members to come. Salamat kaadyo. So anyway guys, after na mo ning simba, kuha na mag-among service na human mga 11. So dito na mig paniud to, dito mi naniud to sa Cortis ha. Juday gihatag da rin ni mananghilin. Gipadami ni dadas rep ang gisod. Pamukay ba og sanin ni garang nakitan kay dinuguan raman. Ginuguan raman to so atong tanawag sanin ni. Nasilupi na. Mauni guys, agidjanggi pada. Nga na ba tag manukusta na dito pinabring house effect char. Tanaw na to kay ga nakitang gana dinuguan ra to. Ay day suman. Suman ni sidya nga pilit og uy litson. Litson og dinuguan. Amang kung gisa sa ref dazon, nakahanaan ako bang hala. Wa man din na mapakita ninyo. Katang ibalik sa ref kay arong. Di makuan, di madaot. Sir. Uy sir, the ref kay ila man ning giop, gion ra pod na. Sir. Og hi dapat ni Sir Sumampong pulis nga naka-duty diha sa merkado sa Antiquera Bohol. Hi sir, daghang salamat. Ikapoy ko karon guys kini adto kog duha ka falls, Kawasan Falls og Mag-Aso Falls nga atangitin jo sa ang vlog kay pa nang i-upload. Please subscribe ug wa pa ka subscribe. Pili mo kakos? Ano man? Para asa man? Para mo energy. Tambos katapoy. Charge. Ako de charger. Naglangi malagi ni. Naglangi man. Nakaputas biyahe. Kapoy ka? Kita nag-vlog ta. Nakapoy man. Nakaputas din. Motor man. Ikaw na po drive sino? Galangi na rin ha? Ikaw na po drive sino? Tuloy, lagi ko ka nang pinadrive nga para sa imo. Hindi ko kay. Basta kusog pa kang palaga na, kusog pa kang palupad. Naglangi ang driver gi kapoy. Ladto si pag among naabtan. Nakaputas po ko ilis sa sinyaw, singot pa ka na. Ako nag-ilis, pareho man ta. Bantog kay bako. Baho, pero sigakus kumot magot ko. Pwede naman. Pwede ka. Kapoy mo good. Makawag kapoy magot. Sige, pagbabay na. Bye-bye. Bye bye guys. See you on our next vlog. Bye bye. Ano ba yung mong hampakan? Ano ba yung mong sin? Hindi, ang pag